Lipaya lang ka ron ay. Lisod din yung makauyuan tag kontraktor ba? Kita gusto na to. Yatak diya. Pero tayo asa ka nilagikan ng kwarta? Basin sila ang project. Pero di nila mag-istorya na. Kaya excited na ko sa yatak ni Tito sa kuha. Kaya po na ng Joyax, uy. Excited na kay ko ba nga ihatag na ko sa iya ang luxury car. Kaya daghan na kayo. Basing masakpan ko ani ba? Sa akong 28 kabok luxury car, siyempre, regaluhan na to tong pagumangkon. Katong pinakamahal, katong worth of 500 million ba? Katong bitang luxury car na ko nga mabutang ag payong, gipalit rin ako to siya para butanganan og payong. Lisod yun yung kontraktor ta ba? Kay mapalit na to, bisan unsay gusto na to. Asar maning bataan ni, uy. Ganinar ko paabot rin ba? Basig di siya gusto ning luxury car. Tito! Joyax, mayo kay nana ka. Galit Tito no, nakataymaho na mo ko sa imong gihatag Tito. Utukan po ning mata ada. Kabalo po siyang nakuyatag rong adlaw ah. Kabalo mo ko nimo Tito nga pinangga kay ko nimo. Mao ni adto ko diriya. Unsa man? Excited ka? Tara, sige Tito, tara. Tito, hapit na mabot. Oh, hapit na. Pamlaking mo ka Tito. Tanga po nimo oy. Alangan may patay ko ron papadali mo bagtas. Naabray surprise nga magatubang. Dangol! Asa mo na kumaliwat? Di, si mo ha, dangol pod. Pandamay kang mataka. Tingnan na diha. Yati, exhibition man. Ana, mana. Sige na Tito, excited na kayo ko ba? Tara. Hapit na. Oh, ato bang. Excited na kayo ko ba? Tara! Oh, di ba Joyax? Ang pingin na ha? Ayaw nagibangga. Sige Tito, maghinahinay na ko kay mahal manikin na no? Oh, mahal kayo na. Gipalit na ko na tungod kay ginindutan ko sa payong. Bisig mahal kayo. Okay Tito bay, sige sakay na ko. Sige, ang pingin na ha? Ayaw nagibangga, kay bangga pa na nimo, di nagyutag-tagaan. Hala, kanindutan yoy. Bidabi asa ang payong bi. Hala to ara. Hala, mo din ingon ni Tito nga mahalon nga payong pakapin sa luxury car. Hala, katuman ning nibaral bay. Abihan ako bay. Wow! Nindutan ni ani oy, bato kay mahal bay. Tistingan na ako bay kusay-kusog ani. Joyax, oy! Mao ni giingon nila nga luxury car. Oy, Gulin! Joyax, nindot lang ikaw car. Alangan, kontraktor man ako dito. Dato man kay mi. Bantog na nakapalit mo luxury car kay dato di ay mong tito. Daghan siguro na ghost project imong tito. Kay nakapalit man mo luxury car. Ambot lang, wa ko kabalo. Basta kay gihatag ni sa kuha ni tito. Goods kayong makinana ba? Dilig yun na mo overhead. Ay mati kayo kay brand new pa kayo ni. Pwede mo sakay Joyax? Sige Gulin, ali. Sige. Hinahinay lang ha. Kimasig magasgas. La, sinaw kayo bay. Panggunit ya Gulin, kay kusog kay ni. Gunit oy, matik. Gulin, ayaw palabig gunit ha. Kay baga kagkubal, magasgas na. Artiya po ni Moy. Tara na. Sa Lunita Park na lang ta, kay daghan tao ron, kay daghan nagprotesta. Sige Gulin, tara. Joyax, bawal man siguro duha mo sakay sa imong car, kay basig masunog ni. Dili, kilig ko anay, mahal mangigay ni. Tara na. Sige. Patay Joyax, kay kasuwa-suwa nga tubangan. Atay, may umirit na Joyax!
Juyak! Saya ke imong car! Sige ra, Gulin! Dagan ba man si Tito, anak!